Setyembre 20, 2024. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Wala madugay miadto si Jesus sa kalungsuran ug sa kabalangayan, nagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Mikuyog kaniya ang napulog duha ka tinun-an ug pipila sa mga babaye nga naayo gikan sa daotang mga espiritu ug sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena nga gikan kaniya gipagula ang 7 ka yawa. Si Juana ang asawa ni Kosa nga opisyal ni Herodes, si Susana ug kapid-an pang mga babaye nga mitabang kang Jesus ug sa iyang mga tinun-an pinaagi sa ilang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.